RMN Report. GIPALIG-ON sa Mandaue City Health Office kon CHO ang mga preventive measures human sa pagsuta sa usa ka 39 anyos nga pasyente nga giilang posible nga kaso sa MPOX. Gipa-isolate tayo na pasyente samtang gi-activate usab ang contact tracing protocols aron malikayan ang posible nga pagkailab sa sakit. Si Attorney Jamal James Kalipayan, outgoing city administrator, niingon nga ang CHO mao'y nanguna sa tanang kalihukan kabahin sa MPOX response. Gi-reactivate usab ang data management system nga gigamit panahon sa COVID-19 nga adunay mga eksperto sa infectious diseases ug mga contact tracers. Matud di Kalipayan nga andam na ang sistema suma ni Dr. Katulong nga maoy City Health Officer. Gipadayag ni Kalipayan nga wa pa kinahanglan og task force tungod kay usa pa lang ang kaso ug wa pay na contact trace nga natakdan. Para niya, basin ma-overacting sila pero nag-close monitoring gihapon. Usa sa mga pamaagi nila sa ilang response mao ang pag-distribute og lockdown kits alang sa mga pasyente aron di na mogawas sa ilang panimay. Niadtong weekend, nag-conduct ang City Health Office kauban ng Disaster Risk Reduction and Management in Health kun DRRMH og strategic planning session kabahin sa MPOX response kauban ng mga nurses ug midwives sa 27 ka mga barangay. Gihangyo sa CHO ug DOH ang publiko nga likayan ang daghang tawo, pugngan ang close contact ug isiguro ang proper hygiene aron malikayan ang MPOX. Kini si Idol Aiko, di kapugngan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak iFM Balita.